Guys, ano po sa guys? Uy, magchika-chika lang ta diri no. Actually guys, na ako diri karon sa park kay kuan kaning sayo man ni work si Jerbot kay na sila meeting. So 2 hours before sa iyang work, mag-meeting sa sila. So nagpa-drop ko sa iya diri sa park. Yung kung i-drop na lang ko sa park bi kay 6 o'clock pa mangud siya nila guys, and then hayag pa kayong 6 o'clock diri. Yung kang ganinang buntag nagrun na baya kog 10 kilometers. So iingon na lang ko nga i-drop ko sa park kay laayan ko dito guys. Murag gyapon TV, cellphone. Murag gyapon akong atubangon. So niyon lang ko sa iya kong i-drop diri kay aron mag-walking na lang sab ko. Pero nagsuot ko pang running na ko. Muna siya guys. So na ako sa park karon. Mo na nga pag-chika na lang ko sa inyo. Actually walking minsan ko. Bilingkod lang sa ako karon. Muna siya guys. Hayag kayo 6 o'clock. Yung kay mga nag-running diri guys, nagpa-walking sa ilang iro, nag-bike. Muna siya guys. So lingkod-lingkod lang sa ta diri no. Unya maglingkod na pug ko dito sa sabutan. Sa mga to guys, bye-bye mama, chup-chup. Ano po to guys? Diri na punta no magchika-chika ta. So to park ni siya diri guys. So kano dulaanan gay na sa mga bata dira, pero wala mga bata karon. Nya. Basta kani diri, daghan kay mag-date diri guys, as in. Nice kaayo kay open mong gud ni siya nga. Pwede gid mag-date, pwede magdala og beer. O ana, lagi dito nalabyan ako guys, gidala og beer. Grupo sila na mga cyclist. Nice gid diri guys, as in walay ka hadlok ba, delikado, walay ka stricto basta di lang ka magsinagbot ha. ang imong mga bawa magdala mo direct beer, mag-inom mo inyo pong dalhon ang beer bottle pag uli ninyo, ayon ninyo ibilin inani diri guys. Basta wala di lang ninyo i-violate ang ilang ilang mga rules. Wala problema, as in wala ka stricto diri. Oo nya mo follow man gid ang tanang tao diri guys sa ilang mga rules. Muna kung ganahan diri, as in mo gani nga ganahan ko diri magdagandagan, as in wala problema, delikado yung makasugat mga buutan mo greet gid sa imo, may hello, guten morgen, guten tag, nakmitag, ano ba. So more to guys, bye bye mama, chup chup. So guys, ano po diri punuan. Kapipo kayo eh. Maglingaw-lingaw lang ta guys. Nako sa punuan. Kaninga partner guys. As in hawan jud ni siya kaayo, puro punuan. As in mo nga daghang kay mag-date diri guys, paris-paris. Lingaw-lingaw. Basta kaninga part, as in park gid siya. Dito dapit na ay playground sa mga bata, na dito ang mga anak nila, mga parents. Tapos diri nga part manag-uyab ni yeah. Ako ra isa diri guys, pero di man daghan ang ga-date. May problema. Hindi ka madungog dito nga kuan. Di mga tigulang diri guys, magwid-gwid silang iro. Oo. Ang iro jud nila diri guys. Diri nila pa dagan-daganon. As in, kalingaw. Ako kay gilaay man ko sa balay mo gilaglaag ko, nagran na ba ako ganina. So karon diri na pug ko, tambay-tambay lang kay aron pag uli na ko unya matulog na lang ko. Yes. Lisod gid guys, og ikaw ra isa sa balay hina mabuang gid ka. Ug gani nga kung akay trabaho diri na ayaw gid dugay-dugay para sa ako 70 days, pero okay raman kay ugma 8 days, sugod ugma 8 days na pod ang rest ni Jerbot, manlaag mi adto mi Munich, magbiyahe mi, mag-rent ra og car. Sumurat to, bye mo chup chup. Guys. Lahi na po diri nga part guys. Siya guys. Kaganina wala man ko diri nagran, lahi man to kadtong hill. Grabe to ka nice dito guys, as in kung inyo lang to makita siya sa personal nga kuan nga lugar, as in grabe jud siya ka nice, as in hilly, and then wag jud kay problema diri mo dagan guys kay walay pollution, as in walay pollution. Kung
mahadlo ka mabulag sa init o diri ka magran. Kay puro ni diri kalasangan, as in puro punuan. Di ka mabulag sa init mo na nga. Ako ni itom lang gid kog maayo guys, kadtong nag-river cruise me or city tour. As in river manggod. So bisan ang hangin niya bugnaw, init kaayo ang adlaw. Today gani guys nga 33 degrees man gani. Lahi ang ilang init diri, grabe jud kasakit, as in makaitom jud. Gani, nay hangin pero grabe ka init. Kana bang pag maigo ka sa init sa adlaw, grabe jud siya kainit. Muna siya guys, inani diri. Pero grabe ka, ang hangin niya bubugnaw kaayo labi na sa morning. Ginoo ko kag nag-run ko 18 degrees. Ampo na lang ko nga paninto na dayon ko kay arong init na akong lawas. Summer to guys. Muwa chup chup. So tanawa na yung mga babies, mga naglakaw-lakaw, family. Anin na sila guys diri. Walking. Kasi sa bata. Na family po diri. Diri pod. Ano siya guys. Nana na sila diri guys. Magkuan. Picnic. Nana na sila diri guys. Picnic. Tas magdula. Dito po na nagdula dito na siya guys. Nani ang itsura diri. Na dili ka laayon. Mag-walking ka diri. Ma-enjoy ka kay as in ganahan ka sa view. Nang so refreshing. Tungod sa mga punuan, wala ka init-init. Mag-date ang mga friends. Na sila magtiayon na sila, nagdula sila guys. Mag-friends, chika ito mga kids nagdula. Ano siya guys, sumarito guys. Bye bye mo chup chup.